we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso, mga pe, ug mamahaw na ta aron makompleto na ang atong buntag. Attorney Resi, good morning! Good morning, Sabsayog sa tanan natong mga kapuso viewers all over Mindanao. Dili lang pangape o pamahaw ang makakumpleto sa ato ang buntag, pati na sab ang pagtanaw sa atong mga kapuso viewers sa atong programa, plus points na sa usa ka good vibes no morning. Og mga kapuso, interesting kaayo ang atong buntag kay atong makauban ang usa ka fur mom ug ila-ilahon pud nato ang iyahang mga alaga isip usa ka animal care advocate. Atong makauban this morning ang ARRF founder na si Marites Batacan. Wow, Attorney Resi, excited na kumamit ang iyang fur babies. Sabta mga kapuso, atong mahinabi ang President ug Vice President sa Rotary Club of Cagayan de Oro ug atong Siron ang tumong sa bag-uhay lang na establish nga Human Milk Bank sa NMMC dinhi sa Cagayan de Oro City. Walay lain kundi sila Dr. Bobby Factura ug Dr. Ferdinand Miranda. Ug sa Best Talk naman atong makatsikahan ug makakulitan si DJ Papa Omer. Maayong buntag Papa Obet and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag and Merry Christmas. How are Merry you? Christmas. Yes, maayong buntag and Merry Christmas po sa lahat po ng ating mga kapuso dito sa Mindanao, sa lahat po ng ating mga viewers dito po sa At Home with GMA Regional TV. Ngayong umaga, mas kikilalanin pa natin si Papa Obet. Mas swerte talaga yung pangalan sa'yo because Yes. you're not just one of the top disc jocks in the country, but you're also a singer and a composer as well. Nakukwentuhan mo naman kami about this extended play na called the Papa Obet Sessions. Yes, mga kapuso, ito na po yung aking pinakahihintay at narito na para ihandog sa inyo ang aking my very first EP album, Papa Obet Sessions under GMA Music. Naku, what was your inspiration ba behind these songs? Amongst all kinds of people, bakit mga OFWs yung mga naisip mo naman? Kasi para sa akin pag sumasapit yung Christmas, sila yung naiisip ko eh. Sila yung unang pumapasok sa isip ko na sila yung magsasuffer, sila yung magbibigay ng magpapataya na mag-ibang bansa para sa kanilang pamilya. Lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Kaya naman, Sobra. dito sa Mindanao naman, we'd love to hear kahit konting sample lang ng yung career single na Ikaw Lang at Ako. Okay lang ba ang Papa Obet? Ay, no problem po. Dahil ang pag-ibig ko sa'yo ay hindi magbabago, kahit kailan ikaw lamang ang mananatili sa puso ko. Yun po, iniimbitahan ko po lahat po ng mga kapuso natin at mga kabarangay ko, yan, dito po sa Mindanao na mag-download po ng aking bagong EP album, Papa Obet Sessions, sa Apple Music, sa Spotify, sa YouTube Music, sa iTunes. At yun po, para po marinig yun na po yung aking very first album, lalong-lalo na po dito po sa lahat po ng ating mga viewers dito po sa At Home with GMA Regional TV. Dagan kaayong salamat, Papa Obet, and once again, congratulations. Thank you so much and stay safe. Thank you po. Chill lang mo mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, karong buntaga, sayron ta ang mga kalambuan sulod karon sa nag-unang ospital dinhi sa Rehiyon 10 o ang NMMC o Northern Mindanao Medical Center. Sayron ta ang bagong tukod nga Human Milk Bank sa NMMC. Alang niya na atong makauban si Dr. Bobby Factura o Dr. Ferdinand Miranda. Mga Doc, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ba mong duha? Mayong buntag Kapuso Cyril, may buntag sa tanan nga tigpaminaw ni ining atong drama sa tibuok Mindanao. Ayong buntag, puso, may buntag sa tanan tigpaminaw, mga Mindanaoan. Doc Bobby o Doc Ferdy, a little bit of history no atong isgutan kaning inyong proyekto nga Human Milk Bank diya sa NMMC. Unsa ba ang storya sa pagsugod ni ini? Actually nagsugod kani ang signing of memorandum of agreement ni ani is 2 years ago pa. Oo, pero ang mga gamit ni ani, mga mga panggamito ni ani, nga equipments, orderon pa man gikan sa gawa sa nasod. So wala dahil mo abot kay gikan pa man sa gawas and then naabtan kita sa kaning pandemya. No, pandemic. So ikaduha pod ang bag-o nga building ang gihatag sa ato ni Dr. Chan. Bag-o nga kanang tukod nga building. So atong nga panahon na wala pa gid ma-plaster, wala pa gid mahuman ang kwarto nga iyang gi-assign kanato. Bag-uhay lang nahuman. So adtong November 23 dito lang gid namo na turnover sa NMMC ang operational ng Human Milk Bank dinhi sa Northern Mindanao. Primero kana siya nga Human Milk Bank sa Northern Mindanao. Doc Ferdy, unsa ba ang tumong nganong gitukod nato kining Milk Bank diya sa NMMC? Ang katuyuan sa Human Milk Bank, ang pag-store sa human milk, gikan kana sa mga ginikanan nga bagong nanganak diha sa Northern Mindanao Medical Center, madaghan o sobra-sobra ang ilhang mga gatas. Doc Bobby o Doc Ferdy, paunsa pud ba mag-operate kani atong Milk Bank diya sulod sa NMMC ug unsa ang mga serbisyo nga lauman sa atong mga kapuso gikan sa mong pasilidad? So mag-donate sila og gatas, i-store siya, na siya gitawag og collection sa milk, dayon processing sa milk, dayon storage sa milk, paghuman og store, distribution sa milk. So kinsa ang mga maka-benefits sa milk. Katong mga bata nga especially mga newborn babies na mga premature na ang ilang ginikanan walay gatas, wala pa'y milk. So matagaan sila sa collected nga human milk nga gikan sa uban nga ginikanan. Doc Bobby o Doc Ferdy, isip kamo man gyud ang eksperto sa ingon ani nga field doc no. Unsa ba ka importante sa usa ka lugar nga adunay susama sa milk bank nga anaa sa NMMC? Ug unsa pud ka importante nga breast milk ang atong ipainom sa atong mga babies? Kapuso Cyril, nakitay ginasulti sa medisina nga kaning breast milk sa nanay, no? Naana siya ang pinaka-importante ani anang primero pag nga gawa sa gata sa nanay, naana siya content nga colostrum. Grabe na siya kay muna siya ang mukuan sa immunity sa bata, no? Para sa against sa mga diseases. Kani ang atong Human Milk Bank dinhi sa Cagayan de Oro sa Northern Mindanao Medical Center, ikapito na kani siya nga Human Milk Bank nga in coordination with Rotary Club of Timog Quezon City sa tibuok Pilipinas, no? O kini siya ang first pa sa Northern Mindanao. So dako ang ikatabang ni ini in terms dito sa katong mga bata nga mga preterms lagi kay prone man kana sila sa mga sakit-sakit. So mas kinahanglan nila ang kompleto nga nutrition gikan sa breast milk. Doc, kinsa ba ang mga lauman nato nga makapahimulos ani nga pasilidad ug unsa pud ba ang mga angay iandam nila kung buot sila mo avail niini? Well, ang kanang naay mga admitted diha nga mga nanay nga manganak, bagong panganak pa lang, pwede sila mo donate sa ilang gatas. I-pump man ang gatas sa ilang mga tutoy, no? And then i-store, and then i-pasteurize, and then i-freeze. O ang katong mga newborn babies o premature babies nga magpakonsulta po dyan dahil sa ilang kanay nga manginanglan o gatas,
resetahan din kana siya sa ilang doktor. Muadto lang dayon ang nanay ug ang bata dito sa Human Milk Bank ipresentar ang kanang reseta sa doktor nga nanginahanglan og gatas, tagaan din sila og gatas gikan dito sa atong Human Milk Bank. Doc Bobby ug Doc Ferdy, alang sa itong mga kapuso viewers karong buntaga, labi na sa mga mamis, aduna ba mo'y mensahe ngadto kanila? Ako lang giawhag ang katawhan sa Misamis Oriental o sa Cagayan de Oro nga ato kani suportahan nga project kay isa kani ka bulawanon nga project nga makatabang og dako sa atong mga kabataan, sa atong mga nanay, no? Nga akong ginaawhag ang mga nanay nga katong dunay sobra ang ilang breast milk na mag-donate sa Northern Mindanao Medical Center, total na araman sa duol, no? At the same time makatabang mo kani sila kay dili man mo sakit ang ilang tutoy kay mag-engorge man gud na siya, so dili masayang ang ilang milk, makatabang pa sila. So ato kaning suportaran kay kining project ni Dr. Factura alang kani sa kaayuhan sa mga sa katawhan sa Misamis Oriental ug sa Cagayan de Oro, hilabi na katong mga premature babies. Daghang salamat Doc Bobby ug Doc Ferdy sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV upang hinaot namo ang kalampusan sa maong programa alang nasab sa kaayuhan sa atong katawhan. Okay, in Daghang behalf of salamat. Rotary Club of Metro Cagayan de Oro, daghang salamat Kapuso Cyril. Daghang salamat Kapuso Cyril. Daghang salamat President Bobby Factura. Relax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso! This morning, bisita nato ang usa ka animal care advocate ug ang founder and director ng Animal Rescue Rehabilitation and Fostering Davao. Walay lain pa kundi si Ma'am Marites Batacan. Maayong buntag Ma'am Marites and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you po? Good morning, attorney. Okay lang, and thank you for having me here. Ma'am, you're really into taking good care of animals, sila na sa mga cats and dogs. And as a matter of fact, ikaw ang director and founder ng Animal Rescue Rehabilitation and Fostering Davao. Pwede ba namo mahibalaan kung unsa ba ang tumo ang ani na grupo? Ang objective sa ARF Davao is, muna, kung pwede lang ma-prevent ang abuses, ang neglect, and kanang mag-promote og responsible pet ownership kay mao man gyud nay factor na daghan kaayong latagaw ng mga iro o kanang spaying and neutering kay mao nay makapa-control sa population sa mga strays para wala nay ma-impound o wala nay pamatsyon. Nindot yun kaayo ang tumong sa inyuhang grupo, ma'am, no? Especially that it also tackles animal welfare and protection. But going deeper into your journey as the founder and director ng ARF Davao, pwede ba namo mahibalaan kung pila na ba ka mga animals ang inyuhang na-rescue o naalagaan? Siguro kung ihapon ra gyud pasig maabot tag sobra libo kay aside sa kanang ginakuha nako sa kalsada, naanak ko yung mga siguro mga 100 kapi na dogs ug ang mga 80 ka iring ug kanang mga iring dili na mga adult cats kundi kanang mga neonates kanang mga day-old kittens na nabilin sa kalsada or gipanglabay sa mga walay mga puangod na mga tao, gipainitan, gibutang sa box nga wala ang mama. Mao na akong usually ginakuha na mga kittens. So siguro wala na akong nag-ihap Ang importante manggod sa ako dili ang numbers kundi ang kinabuhi nga akong nasalbar. Wow, that's a huge number and very impressive sa kaayo, ma'am, no? And we must say also congratulations kay under construction na ang ARF Davao's Pag-ibig Shelter na mao ang nakita sa imuhang likuran. Going into this process ba from the construction of the shelter, unsa ba inyuhang mga naagian, especially mga challenges po na inyuhang gisagubang? Syempre, financially, grabe gyud ka ang struggle financially. Bisan pa og wala pa shelter, kanang pag-rescue pa lang, pag-rehab, grabe na. So, mo na, kwarta man gyud no, kay di man gyud ta makatukod og kwarta, ingani kung wala tay kwarta, pero for me, murag nasayon ba kay murag gihatag bitaw sa Ginoo kay kabalo man gud siya kung unsa ay go makahilak ko.
kabalo man gud siya kung unsa bitaw kalisod sa isa ka rescuer nga kana bitaw makita nimo na naglisod ang iro niya wala kay matabang or kanang grabe iyang pag-antos ba. So mo na bisan ako gikalimtan na nako akong luho everything para lang na ako'y magasto sa ilaha. Mao na dili man gud ta makasulti na dili nimo tabangan. Usahay makaingon na lang ko na no dili nako kay aside sa gastos, sakit sa bulsa, sakit pagid sa heart. Pero dili man gud ka makapamili kay imbes na mayon ka stop nako, samot man yung kadugangan. Looking back, ma'am, especially from that time na nakapaduol ka sa mga hayop and up to now na nakapatukod na ka sa ilahang shelter, what are your major takeaways or mga learnings naman from this entire experience? Tungod aning mga iro no, kung naapay pinakaubos sa kanang humility bitaw, murag diha na jud ko sa pinakaubos ba kay tungod sa ilaha gikalimtan jud nako tanan, gikalimtan nako akong sarili, gikalimtan nako akong mga luho, giuna gid nako sila, gi-prioritize gid nako sila kay mas luoy man gud sila kay wala man gud sila choice kanya. Wala mo tabang sa ilaha, wala mo gasto, siguro gibutang pod ko sa Ginoo diri ba kay kabalo siya nga na ako'y at least na ako'y magastos gamay no, na ako'y ma-share sa gastos or kaya nako gastuhan. Mao siguro na kay ako maski ako dili ko kasabot nga nung na ako diri na advocacy kay kanina advocacy lisod kaayo siya pangayuan og donation. Sa una nagatabang ko sa mga bata kanang sa mga cancer patients sa House of Hope, sa Missionary of Charities. Pero kanigid ang pinakalisod na advocacy kay wala gyud magtabang sa imuha kundi imong sarili, imuhang family. And moving forward, looking at the brighter side, after the Pag-ibig shelter, what's the next step naman for ARRF Davao? Actually, daghan kay ko dreams. Isa lang ni sa mga dreams nako sa animal welfare o kanigi pangayo gid nako ni sa Ginoo no. Isa pa gid nako ginapangayo is kanang spay mobile kay for me nagatuod jud ko na makontrol na to ang population sa strays through spaying kay ang babae man gud ang naga-anak. So ang isa ka iro usahay tag 12 mga anak, unsaon na lang ng mga stray dogs na wala ma-spay or kanang bisan na mga tag-iya pero irresponsable paanakon unya wala lang naalang diha. So mahal man good kaayo ang spaying kung sa ordinary ka nga kanang ordinary income earner ka, mahal kaayo. So mo na ang akong plano is kung pwede na ay mag-donate para lang sa kanang spay mobile, tapos na may mga vets na willing kaayo magtabang, naaman po yung uban ng mga company na pwede mag-shoulder sa kanang anesthesia ana. Lisod man gud ang spaying kay kung iro kailangan sa clinic. And then dili man tanan maka-afford good. Mao nang gusto nako we will bring closer sa ang tawag ani barangay ba or sa environment na katong dili bitaw kakaya wala mga sakyanan, layo sa clinic na malaygit ilang iro kay it's one way man good attorney na ma-promote bitaw nato ang responsible pet ownership. Ug karon mga kapuso, itour kita ni Ma'am Marites sa Pag-ibig shelter ug i-introduce pod kita niya sa iyang mga rescue dogs. Mga kapuso, naata karon sa among animal shelter kung asa na ang uban mga iro. Umani ko ninyo ug ato silang ila-ilahon. Tara. Kani si Whitey. Hapit ni siya mamatay kay nabuntis siya tapos napasagdaan sa tag-iya, wala makagawa sa iyang anak. May na lang kay nabisita na ako siya, mo ako siyang gidala-dayon sa clinic. Emma, gi-report niya siya sa ako, gikagid niya siya, gibiyaan siya. Ang case niya is abandonment, gibiyaan siya sa iyang tag-iya, payat kaayo, o daghang kay siya kagid. Karon, hilas na. Kani, si Bluky, ginapakaon ako siya sa gawa sa among balay, wala siya tag-iya. So, bago siya makuha sa dog pound, ako na lang siyang gidala diri.
Upat ni siya magsuon. Ang katong lalaki na gibugbog sa isa ka ex-army sa may Bunawan, na gisunog-sunog siya og sigarilyo, na dito sa amo ang Rolling Hills Shelter. Kani igsuon yan eh. And grabe kayo ni sila kaano sa una, traumatized, dili sila modulog tao. Pero karon sana jung kiata. Kani siya, senior bigel, nagtagpo sa kalsada, nahangkay siya puto, payat, mo nang gi-report siya sa kuha niya, gikuha na mo. Thank you so much, Ma'am Marites Patakan, for sharing your time dito sa At Home with GMA Regional TV. Tayo mga kapuso, nakatuon gid kita kay Ma'am Marites Patakan nga dili gid lalim ang mag-alaga og mga hayop. Dili sad nato kalimtan nga parehas sad sila sa mga tao, aduna sad sila kinabuhi ug dili sila angay pasagdan. Samtang Attorney Resi, dakong tabang hilabi na sa Region 10 ang bag-uhay lang natukod nga Human Milk Bank sa NMMC. Matod nila Dr. Bobby Factura ug Dr. Ferdinand Miranda nga pinaagi sa maong proyekto, daghang inahan og babies ang matabangan. Ug sa isa-isab ni DJ Papa Obet na dako kayo iyahang kalipay ug kompleto na ang iyahang Pasko tungod kay successful ang release sa iyahang new song. Busa mga kapuso, ato siyang suportahan kay available na ang Papa Obet Sessions pinaagi sa tanang mga streaming platforms nationwide. Mga kapuso, ang na-inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Johann Wolfgang von Goethe nga if you want something, you need to believe in yourself. If you can make that happen, you can make anything happen. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot ha na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.